So, karon mga lang kay mag-ihaw mi og manok. Wala na ko nakadakop ani lang kay silang ikaw na lang ang nagdakop. Oh. Silang lang na nagdakop tapos wala man ko kay nagpa-internet man ko dito sa ubos lang layo kayo. So silang lang nagdakop sa manok duwa din ni kabuok lang ang among iyawon karon lang. Kay magbisiya manok ni kay ay miss may bisiya manok adobo nilang lang og Dili, sabaw. sabaw. Adobog sabaw na. Sabaw. Adobog sabaw. Ano ba? Gusto ko tibuok manok sabaw. And then ang isa kay adobo. Understand? Lang. Okay? Lugi pa sa manok. Duwa mong iyawon karon lang kay na-miss na ko ang manok. Na paano mi yung kape lang so nag-init pa mi wala pa na bukal. So let's go. I'm to ihaw now. Ano ito kung bitik yun eh? Bila. Ano ka man? Taas ipataas. Tutulak. Patay ko ba? Saan mo itaw? Karong ba na? Saan na balik? Balik. Wala video. Bawal ba? Ihaw na. So, isa na lang. Ikuha pang isa lang. Kaya dito ba, yung mga kung sa ilangaw. Kapag mo bisad. Ano ko sa lang? Ay, magkabuhay! Abtikap kayo na! Mali. Isa pa. Lawas. Ito. Iwad na lang. Magtang be, happy birthday. Di ko. Labay lang ng tiil ay na napila. Ikaw. Ano ni ma? Huwag malabay sa ako, basta ako mo ihaw. Malabay, balibo na. Ano din na lang. Ayaw!
Pati tinay, bakaon ko ah. Ano mo kung ikaw ang magkaon ka, dili ka pa ni malapit tanan. Dili, pati balibo, kaunon. Banta lang unya ha. Wari ba? Ang tiil, wala ni mo nabutangan. Ita sa ning iska ko. Kaya na sa kong tubig dito, yun sa kong tubig dito. Na! Sige na lang, tubig ba? Dutot na naman na yun. Na, tubig lang ba, no? Kulang lang. Naray mo kwando mo? Tubig. Imong pa na. Imong kwando ba? Naray mong cheese. Tubig ba lang Si- lang? Tubig ba? Ano, butan na bata. Mga sa plato. Pero karon lang ka na buutan. Oh, Dala, nilang lang. hindi mo manis nila so. Dala din eh. Isting animals, bullshit, demonyo, yawa. Bardud kay kalong-long ha. Baso ninyo dung kay bahog sabon. Danida. Ano nang nawagas mo niya dai? Inani ganyang basa inani plastic. Eh? Hindi ako puto ko sa bunay. Balibol makakata. Ito plaza, balibol ta. Balibol mo dito, pati mo papa. Nalan yung mga puli. Mga balitsi mo, bang! Buba mo lay. Uy, di kumadlok yung papa. Kasi magsumnong bagay pa mi. Ubog bi, na makakon sa sanggot na. Mga sabit jud kitang tanan. Alay hot in slim. Enemy double kill. Enemy triple kill. Down. Enemy savage. Oh. Pila tadi ni uno. Di tabi, dula ta tabi. Ita. Ita. Bangga ka. May kape po ko. Anawon. Ikay, magkape po ko. Ikay. Payon ko lang. Iya. Panitan na nilang lang. Apa din to isa dito o sa sulod. Kabalo de ka na lang. Dili. Ito, gigutad na nilang lang. Kabalo kayo silang lang. Ito, To. To. gusto ko ang sinabawan dagko. To. Yan ka na, ayaw ka na siya isabaw, iadobo na na. Understood? Yes, darling. Yes, lang. Understood lang? No. Ay, suko ko. Karin ako ito ba sa Da, tumpang ka lagi. Ay, busy ang mga customer. Mga okay, larga time. Tempa. Ano yung kulay wag ko? Kumsaw na niya. Ito. Again. Bisayang manok.
Hanggat tuntut mana nga nang. Sa manang. Higop sa isang manok. Sa manang, uy. Hindi ko lagi dito. Na wala man. Ano ko ba? Sa manang dun. Bida. Ako, grabe na ito. Na vlog dito balay na. Bilag manok. Kaya Ganangin. Si ate, tawag si ate. si kalanglang dito. Kalang-kalangling, kalanglungling, Balag kalanglungling. sa po lang kadali. Walang pa niya. Okay, magkaonamig bisaya na manok. Isabawan na. Ay, that's mine lang. Ayaw, ayaw lagi ng sa pari makadaop na. Sa mga babae, dugo. Mahay mo ka type eh. Na? Dugo ako, babrito ng dugo. Hindi, ala na lang kumain. Ano, Yan nga. Mahirap. Dapat lagi ka. Ito yung dugo kay, lamig ng dugo. Kabret, manggulay, duwagan ng utok. Sige na Ay, mo. ma'am, di ka makabdugo ay manok. Makabright ni. Hello? Oh my goodness. Ako lang. Tara. Go, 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 go. Gina. Right. Yan. Katong sinugba day pa. Di ba sinugba nga kami? Nanay ko no? Wala ay karne giluto ko pa. Ako aram to. Nanay, nilita na stir mo? Wala pa. Magpapukor to di. Gina mo. Na kami ng ganun na anak, be. Oy, gitaplit to dito. Sa bao, sus, 1 million ka sa bao. Sus, pastilan dulo. Kuwan ako lang be, baso. Basot. Paso. No, dala paso. Namit Tasa gid. ba tasa? Namit gid na sa bao eh. Kisa may mong bukingan ano nila. Wala. Asi tupir na lang. Oh. Ato ito karundaan. Ito anak ko ito. Kinsa man sa per? Palitin na sila ang sudan. Anak ko ko ba? Ito na lang lang. Bukingan nila. Kuha sa eskulahan. Kung sudan nila na uma. Namit ka karinderya. Kita na si tupir. Daan. Umahaw man nila. Umahaw. Luto daan. Luto na nga maghigay. Gaganta lang mo. Magbalon lang taganon. Alauna. Oh, mabalon mo. Magbalon lang taganon. Ganito man tayo mahaw. Makapira to. Mga lao na, magbakod na. Di na ta matulog. Dalit Di ma. na ta matulog. Tutikaw na lang. Buang ka lang. Ngayon, amay. Gina, day. Day kulot. Hala. Ito! Grabe si kalanglang bay. Ano ito? Wala ganun Hala. lang yung adobo. Ginoo ko. Wala ganun lang yung adobo. Wala asin. Yun na. Sana naman dili ang luto mo pa reklamo ngati. Sabi ka ni Joke lang nga rin. Namay, ayun. Dila ka oh. Dila ko. Gamit yun. Oo, hindi mo na yung nakaw ng binisaya po si Mr. Daan. Tara mo niya eh. Ang kamre ko katong iyo mo, ang kamre ko to. Sakto lagi na ang kami na sa ulo. Ang kamre ko sabi sa. Kato rin nag-ihaw mo. Gutom na nanay. Kuhan ganina di ako. Nagkamo kung gala. Gupster ka? Gutom. Gutom na kay nakaadto man dito. Grabe nga cellphone. Man ay gutom. Ay, sa phone lang kayo, sa cheese. Oh, cellphone gina. Na magnet ang cellphone mo. No. Sugain. Sabi to rin na rin. Bali na to na biyo. Di ito kung nga biyo. Wala di ko mo dia ganina na di mo maabot. Sila dong man. Sila dong mo itong kasaka. Dong ba? Ibitay mo niya suga dong. Ikaw mo ito nagsaka dong. Ang ko si Dong. Bibiglat ninyo. Ano Britney? Yo. Parang hindi ako butang hingga. Ang mukha ko aso. Na madana pa diyo. Buyo. Tindog ka lang. Ganahan. Mga mutindo, lingkod kay. Silawa daw kung takan mo lang. Pero tama na pang ba?
Ay na iyan anak wala sa sudan. Mano. Namit gid eh. Sabaw ba? Sabaw. Gipay. Sabi sabaw, lami ka, isa ka baon. Isa ka kuan ba, planggana. Kaya, Kato rin, di pista rin nga, kuha kabog mong giyaw, walo kabog. Gibuor man ako tanan. Hmm. Gamay rin ako sa boy. Gilapuan ako no. Oh. Sabora yun. Pangayo ka karog, reklamo. Saan mga bata? Karne. ano, naigatag na? Una man ang ulo na luto. Pagay mo. Sa kanina. Tumbangan ba? Ah. Pangayo naman siya nga, wala pa na kuhan. Ay, ako rin kong gabalik. Ah, dugo kung mga din kuhan niya. Na una man naluto ang ulo, di una nang luto ulo o dihatag. Mga mukbangan. Gut. Ikuha na iring diyo. Butang diyo. Ay sa ayo ibang gid ni do kay para dungan ni sila pa lang. Gusto ba bagus? Ay nag-away ano. Hindi na pangawal sa apot. Tulong sipon sa init eh. Sabi kayo itong babasag doon ka baga ba? Bahala yung mga Makuan man, dini man ang kalayo ang kainit. Ya, tapos na akong sir, pagaligo na nga. Pag ambang na ako ba ito ba? Biglas na ko. O, busog na kakaroon. Hapit na ko. Ako yung ulo. Hapit na ko ba ito? Ulat niya ang ambag. Diyo. Kita kang may bato dito dapat na sa lay. Naligyan siya ng kay na. Kasi nadaplak, uy. Nagyan sa gyud. Ang kaambak ang tuba. Hindi pala, pauli na ta na. Daghan ang walang masuba nagagamit sa tiil. Mo wa ka tuod og suba, ba? Duol suba sila diri ba? Hinangot kay ba mabak-ambak gyud. Kailangan, ay, naman sa mga kaligo kung naamo din nila yung mga kuan. Sila mga Ligo, pangaligo mo. Nga. Ang ligo pa may, nakabidyo na may kung kuan, nakita pa ninyo. Sabay No? sa sila mga kaligo-ligo gidin ta. Hindi. Kaligo na suba diyo. Mura Mura man to katong kamolas, mura to. Kung ano mong ulana, mura to ligo na may. Ligo pre. Sigara na sila yung una nga, mga ligo tagdagat di, ano, dahil sa na naman. O, sige na, ano sa ibakante? Kung makasya mo silang kami mga libot ta ba at sa gilugitan na out. Naman na itong makasya, nagintay na kuan. Sila yun. Iya, pa tagi sila ubos mo sa. Ay, mura kita ng tantan wala po klase dahil kay ugos pa diyan. Bawal yan. Ay, bako pa man sila nagkuhan ba? Bakas yun ba? Nakita na sila niya ba justit eh. Oo. Isipin mo sa tantan. Among gamay ni aray isa. Ay, isipi. Wala. Siri ha, sa iyo isipin mo Ay, sa kaya na yan. Kasi Mimi mo yung wala oh. Pabiyaan, ito yung hayog ni Santa. Kita ang siglang riya dito. Si Mimi wala lagi. Ah. Ay, si Mimi Ito pa rin niya nagkita. nga. Abi, napog akong uyog mo. Ha? Ay. Yan, itong pumakan ni Kuya eh. Landot. Nagata. Ito ko naman. Asa? Tungkan siya ito din yung mga kasiro. Kasiro ay. Isipin, layo pa yung kuhan ba? Ubos pa. Di ba, layo pa yung dapat magsayo bisa at silahan. Tapos sa mariyahang gahian. Parang siya motor na nga. Dako na siya. Ano? Pila naman ng 100,000 ba ba? Tayo mga batito nung tayo or pasin. Wala lagi sad. Oo, Oh, yun. sa na. Moto inyo ang kuhan, ito ang tinugangan kay Dito kita ibutang niyo sa kuan. Asa na to? Di na to niya Mga makita. si Sara pangwaan mga bangko. Bangko, battery. Kami. Ligid. Mirrol. Ulit kasi inchik kay ati kuan si Tanawa. Sara kay gapang pukbol mga full box nga sulod ta na. Kapugsun ba? Nang galabta naman ng bila gapang lubago sa mga bata. Ana ako umam. Daw ko na yung ano. Mga bata mga anak. Sa kuan to yan. sa ato pa dito rin sa iwi ni Ebutang yung Ala, nila. naguna-una na siya. Ala, bili mi anak. Ay, kon man to. Ano man to?
O yan na siya ay dilig na may. Purot na nimo? Buay man. Nabito kanina nga di maligo lagi. Naligo tayo siya? Maligo man. Na. Tuo man siyang mama nga lahi, mamuna siya kay tag 5 kadlaw ay kauman. Bakaka nga bata na kay. Siya ka nga permiro pa wala may minakabalo. Ay, may pakaon. Gipag nagbaligo balibula man na sila dito. Nagyan to lang dito kaya tumo na sabay ang mama. Ang pagsitin naman si Na permiro pa di. Mano tong ako kay tagsar kadlaw kay mo Hapit to na. lalaki. Hapit magbulan ilang rigla ba? Hapit ako na nga Sa kabon to kay hapit magduha Wala ko. na na mag-upat ka adlaw. Atay. Kana gid siya nang hiwat ako. Bisit na bata. Ano rin na puwan di ay. Hindi Pero na. as wala tato ko nakabalo na patulak na to. Ina tumagtang ina to karag na aw dugaya. Kaya na liwat. Di naman to nabughat man to si Silvi kay balibula pa sila dito grabe nga lukso. Atong ka mo ba? Mama tong nagirigla siya nga naapod mo din hi. Naman sila. First time ba itong niya? Uli dito uli bisit ka nga bata di. Ulay na kay ko. Mga ko na mga anak karon niya mga kwan kay bata kay. Ulay na ko nakabalo. Sikrito ano mo sa iyang mama. Na, bibit, laga na yung bata. Na ano man? So, dito, bilitar ba to? Ulay na ko. Hindi na manipansin ni Lilia o. Wala mo sa Lilia ba po? Hindi mo manipansin. Lilia. Kaya magini ko apa sa dito be ana. Malibula pa ni na orsa ba? Orsa yung ugat ato. Sabi nga balibol. Iyak yun. Mura siya sa kurit mo. Sabi yung bata. Mumangya ko na si Ria. Ibut ba? Kay gitilian na ako sa Ria. Ako kaya wala. Ulahin ako. Naulahin na tigyan kasi ulahin na. Tara, suran. Kuha na. Ya. Sula. Ano tusukan na to kanina? Urot, tusukan na to dito? Buot na. Ay sa pagdigitan pa to. Yan Iya yan. muna. Yan dugo na. May sagol ano. Dubo. Alam mo sa kadas dunan. Aha. Wala ay. Ay tayo. Oo. Tayo kang Gupa ni mo sabaw. Oo. Ulat lang nakaon ko. Nahurot ni mo sabaw. Oo. Isang ka na. Ano daw ba? Dong. Sabi mo, ba? Balusok. Dong, kasi itong kok dito, be. ito na di kan yan ni. Balik mo. Mga bata ko. Ako dong. Mati pagkaon. Kau mo. Wala ba yung kaon, be? Apa mo gawin? Isang bilin. Dugos to dugos. No. Buyag karon na itong mga manok. Away ron no. Ito pas mo. Dong, yung baso dong. Oh. Ay na, kaya nakahurot. Ay na dong, ay na yung taon gid dong kay ganina. Nakahurot raw ako ganun nag-sprite. Is gutilya. Sige kabuok. Yung nurot. Ay na, kaya nahurot yun is gutilya. Ano na siya ay. Kita pala biyan kay Wala gid ang isa kay ring oh. Ha? Ligaw ang tali ka ganina kay hapon. Dako yung tiyan eh. Ambutin mo no. Di ba Isa ito kay kakao? ring. Kasi si apat eh. Me! Ligaw ang kaduga sa kikain. Sa istorya niya, naiyak ko. Panakat. Kani? Mimi! Dako yung tiyan Hello, siguro. oy. Nao. Naong sa Bisaya na manok. Dag sipon. Kita nga irik ugma ako eh. Nawa lagi mama. Nakadto pa ta. Kasi, Malalo tapon sa kinugitan mo, di lang ta magkuhan ka ng mga ligo ka dito ba ka ng pang may mga isda nga lapas. kaningon. Ang mulai klase yung mga bata. Damay, Juan, daan. Sabado. Ako magkuha siya ko dito. Di ba ganyan niya sa Sabado eh. daw pinabuhay ako.
Ganyan na, pinagkita naman yung mga isa kairing be, wala. Naman. Wala ako, natulog. Oh. Sige siya, ah. Busog siya. Saka ako manonood din na. Sige, ah. Sige na sa. Meron kaya tutol sila na silang hidaan, kaya hindi na sila mga bunog ba. Narabay kay Juan. No, dugbunal oh. Wait, wala na usik nung na pati tiil. Ulo. Labay ko ng tin. Na, Ulo. dali na kay pagkaihaw na mo eh. Ato nag-ihaw mi. Panlabay na ako ang ulo til. Ako ay Ako pa malabay. may gipag-ihaw na. Dili pa ko ga kon anak. Ikaw na bitig ibog sa iro. Diri oh, butang diri oh. Ako. Iyang unya. Apa daw ito no? Ang ulo. Hilas yan mo. Ikaw na. Ko. Kuinggan ako. Hmm? Kuinggan ako. Apa sudah na? Ano sudah no lan na ba? Apa mo? Iko. Ano? Bilo ba bilo? Ilan na? In. Panang kita ni. Kaya ko na, siya kay Yeah. Ano dun ka na? Ang kumbrado na luwi ba? Hmm. Ano ba? Ipot sa followers niya. Kaano sa manok ng apil bukog. Agad. Namatay ko siya. Na. Tapi na bukog. Kaon. Taga sig 20 mil kuno ay. Nawala mo kaatag. Wala namatay man siya. Bukog yung followers ayang kuan. Tutuog sad. Now, Tusok siya. guys, nandito ng request nyo, buong manok, kunin, lahat, uubusin ko, pati buto. Na, pagkaugma, so agma, na kuwan, 15 ang tiyan na, patay. katawin ko, nag-usap ko ka ng sinang ba? Ano ba, masaluhan? Thank you, Lord. Thank you. Padala ko ng 20 mil. Bahala ka diya. Yung patak. Kabalo nga, taya ka to nga sin. Ba man nag-usap-usap. Buk, ikaw ang tawa na po, ikaw niya. Tayo na, Nga mo ganyan ng followers ko yung ba? Ikaw gigna nga po nga na. Hindi mo siya god, hindi niya, ikaw ang kag, puno ni mong buong bangos. So ako, tagay ko daan kwarta. Kahit hindi na ko tulog. Araw Salamat na ko. Salamat guys. Hindi ako sa kong kwarta. Patagag manok, pero paano bukog? Kaon ako guys. Ang bukog ng kaon pag ikat ni mo edit. Wala. Ano palos marama makay ka. Si marama na kaon bukog. Wala na. Ilot na siya. na kaya ko na. Na naman ako ako. Masaya na repit. Kaya po ito kaya agad na. Yan na. Imo naman ang paborito biya. Yan na. Ako kay paborito na ako pag mabusog. Pagkakam niya ang pin ako gamay brad. Di ni Lord. Ako pa na kayo eh. Bulugtungon good. Ang isa dito bulugtungon naman tigsuon kuwang ko lang ba? Iya yo so balay nga dokay basilan. Katukuan gitu siya kanang anak. Mo kita Lapin. siya kadako jud. Silingan na manok. Di away man ang hybrid na manok. Dakom pa. Di naman to siya mo dako brad. Inuturan gitu siya kadako. Ato ah. Ito. Pero nakurat yun mo kung siya nagkurok-kurok. Kung ano, hindi naman ka na. Kabalo lagi siya kurok na. Tingala ko. Mura na magkakausap. Alang ang ipambuka ko na nagsunura. Nagdagana gyapon sa kuwa dong dito. Guyate man siya ingawla man ko na may gani kay. Kabalo may kurok yung brad eh. Kurang aram. Kunin ko, nara po kaya sa kwarto po. Diyan may manok sa una. Pero mga kulong lagi tanan, kulong. Kulong. Kirigon kung manok eh. Una. Mga palubog kami. Na, Kato sa una wala pa na ako hikti Kiruan kanang niyo. kig. papulutan na muna. Diba? Manok silingan. Amo pulutan. Manok daw, wala ang manok. Asa manok? Mga sabot nimi, mga alas 9 sa gabi. Wala, dala nagbag. Bago.
Pagdalagbag, sa unang panahon ba, palubog kami. Ang panahon. Dalagbag. Kuha yan. Lugar ito ito ko bisibit. Ay, mga gara pa mo to. Napatanon ba? Pagpito lagi. Sex, drugs, and rock and roll. Si, Hmm. kaya dito ng mama kay, ay, na magatingala sa mama kay, ang mga manok manggod kay dito naman sa tiris ag, kuan. Ang mga manok ng mama dito, naras tiris bitaw, sa linya raman. Ay, yung mga anak, yung mga palahubog baya. Lagi na sa palubog. Pag na, ihaw, siyak may tradisyon. Boy, pili na mo. Manok, pato. Sa bawon, parang pato, tunuan. Bug kayo. Mangga na sila giro. Iro. Iro. Ikaw na kaon yung kung giro ng oy. Ay, Pero di na. Kau ngayon kaprag na. Oh, kamprag. Halas, kau ni. Alang dito, basa ka na mo mga kamprag. Dahil may suna manginom kay... Ang kaon hindi nagkamprag. Panitan naman na. Kalami kaya na. Dahil may suna manginom kay tutugay. Kaya ni. Way undangay. Hindi niya kanon ni uhipan. Tama sa magbuntag. Sugod gabi O katuntimos. Pero halas, Kani. kaning kamprag, Kami pero bitin. Aw kamprag karon. kaon eh. Dami ni. Karon ako Build ko. Ikaw mi tawag baksan nang katong nakuha si Unto. Primero gito na kung sa una dalaga pa ko magsuka ako magkabaksan. Natingalan po pa kami yung una ko karon na ako erag bitaw. Lamit man. Agay lami naman day kayo hinoon. Untok man tayo nakakuha Labi tao. na Nanghing. pinamala. Ano pinamala? Ligat ano to niyo uraan. Hindi Pinamala. mala. Pamalahan din niya. Kato, primero pa gito nung kaunong baksan. Nung ako nagsukaha. Tingalagay ko na. Anong pag sana dalaga ko, sukaha man gito. Lami na ba yung takay? Pero sukaha man gito. Kaya namin ko na nakoy anak Yung antok gito yung nakakuan. Dadalhin tami ato niya din. Pero, Kapusog ba sa bawo kasili nga ka lang na sundalo na. Di ko kaya, oy. Kasili. Di ko kasili kay. Grabe ka, Dito Dukit. kayo, nga na. Kasili na sa ulo. Namura na sundalo. Di ako ka pa ito, eh. Handok naman. Ay, kami iro. Busugin niya rin sila. Sige na sila ro. Wayag. Pagmintay. Okay na lang. Kaon pa ka? Ay, ibag ko na sa iya. Isa rin ako dito. Ada. Ay, ganyan ng gilaba. Ginungag na tutanan ba? Malo. Kani. Ayaw, kasi ugma. Malamig mo na. Iprito na niya. Sabunan ko ano. Lape. Kain pa kay. Natigaihan ka nyo. Ka. Isa ba mukuan pa ka na? Kaya isa ba kumanata na doon ta? Iyo, sabaw. Dahado kayo. Kaya ugma ako na nila wa. Sago sa kuan. Iyo, iurot. Nila. Lata mo Hindi mga ka na isabol. Ano, maong tinigbaho ko. Busog. Ang salit ko yun. Ngunit kami